Adunay ruta sa mga modern jeepneys nga magbiyahe sa dakbayan sa Talisay paingon sa dakbayan sa Naga. Silian Singkulan sa report. Gawas sa mga modern jeepneys nga nagbiyahe gikan sa Linaw paingon sa Bulacau sa dakbayan sa Talisay. May mga modern jeepneys na usab ang gabiyahe paingon sa dakbayan sa Naga. Matud sa hepe sa City Toda, Jonathan Tumulak, nga adunay 5 ka mga units ang nagdagan gikan sa alas 6 sa buntag hangtod na sa alas 5 sa hapon. Susama gihapon ang mga health protocols nga gipatuman ngadto sa mga pasahero nga mosakay. 14 lang usab ang gitugutan nga makasakay niini aron mapatuman ang social distancing. Ang minimum nga plitihan anaa sa 11 pesos sa unang 4 ka kilometro. So good kagahapon, doon na mga ruta, nga bagong ruta. Pagtuyok-tuyok ra sa laaning mga lungsura o mga syudad, and then ari ra gihapon nimo U-turn sa Talisay, Bulacau. Pabiling wala gihapoy biyahe ang mga modern jeepneys nga gikan sa dakbayan sa Talisay paingon sa dakbayan sa Sugbo. Samtang may pipila ka mga POJ drivers na usab kaniadto ang na-hire karon isip drivers sa mga modern jeepney sa dakbayan. Hinuon gidugang ni Tumulak nga ang ubang mga jeepney drivers gipangitaan usab nila og pamaagi nga matabangan. Kining maong mga POJ nga napiktuhan dinhi sa Talisay, giindusar na to ngadto sa Department of Labor. And then, kini silang tanan is nahatagan na sad sila og mga financial assistance. Uban ni Renate Quiñones, Lian Singkulan, Balitang Bisdak.